Adara guys nas tatay ikya na unsa nagutaon ta awa na oh awa na ikan manas bukid land of the mountain ana ang nice photo ara good ang oras ay ay lo oh di mag-sticker gagi palupas ipapilit jud na ana na guys ana tanawa sela kaniya Hey. Cara surprise sa mga bataan niya. Di palit siya ko. Surprise set oh. Pwede ko fix na ko ba? Tawa ko spell. Di na makapalit yung wala kang Kasi serious na nagbalik na sa kamera. Serious na 1. Hey guys, Sirot Girls Tattoo Mandawi Sentro ato na. Dapat dagang kaparkingan diri kay parking lot dia. Third floor. Kutob. Lisod parking. Lisod parking. Dapat tayo ka mo parking. 1K. Ha? Mga guest na to sila music. Mo na ang mga guest taonggoy. Mo na sila mga langging ni boy. Say hi. Hi mga guys. Mga ma'am. Drop like you're missing, mister. Just finish your set, there's a bodies in the dudes. I let them choose.